MARINA 7 mitataw nga sa maging matuig na nagipatuman ang pag-phase out sa mga motorbangka nga hinimo sa Kahoy. Si Luan Mirondina sa report. Niadtong Biyernes, Nobyembre 1, na-stranded sulod sa tulo ngadto sa 4 ka oras ang mga pasahero dinhi sa Ngasil Port nga para unta sa Olango Island human hingpit nga gipatuman sa MARINA ang pag-phase out na sa mga passenger liner nga mga motorbangka nga hinimo sa Kahoy nga makalawig. Usa sa mga apektadong operator mityabaw tungod kay natunong ang pagpatuman atol sa peak season. It's not a Apan giklaro ni MARINA 7 Regional Director Engineer Mark Anthony Pasqua nga sa miaging tuig pa nila gipatuman ang pag-phase out sa mga motorbangka nga hinimo sa Kahoy. Apan natunong lang nga may expire ang Certificate of Public Conveyance kan CPC sa duha ka mga motorbangka nga iya sa Santa Rosa Ferry niadtong adlaw. They were already informed even before sa July 1, 2018 na magkakaroon po ng phase out sa mga wooden hull passenger liner. Iklaro po namin, hindi po kasama yung mga pang-tourist doon, hindi po kasama yung mga service boat. Subling gitataw sa Regional Director nga base sa mga pagtuon, mas luwas ang mga motorbangka nga hinimo sa fiberglass. Once na mabali ang kanilang tawag nila batangan or katig, once na mabali yun, mawawala na po stability nun. Kasamtangang may upat pa ka mga motorbangka nga hinimo sa Kahoy ang padayong naglawig gikan sa Angasil paingon sa Olango ug pabalik. Samtang may usa ka fast craft ug water bus nga nag-operate na usab sa maong rota. Hayan kung ma-expire na usab ang CPC sa upat ka mga wooden motorbangka o baka masuta nga naserbisyohan na ang tanang mga pasahero sa mga motorbangka nga hinimo sa fiberglass, hayan hingpit ng didan nga makalawig ang mga wooden motorbangka. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.